Nahibalaan lang lagi ko ning tawhanan ni. Wa gi pagduha-duha ba. Layasan ko gyud ni. Basi nagtuo siya di na ko makaya ngay naani ko. Unaw-unaon niya, di siya mabuhi unta og wala ko kay ngano. Na ako mo abag ana yang panginahanglan nun. Tanaw na to, kaya ba niya wala ko siyang kinabuhi. Bantay lang yung kang tawhana ka. Mari, tinuod to akong hibalaan nga. Nag-away man daw mo si mong bana. Unsay nahibalaan nimo? Amuar to. Kay family trouble to ba? Wa kay labot. Dili, Mari ba? Masakitan manggod ko. Kay inigsuon ra nga akong pagtan-aw sa inyo, ha? Mao gani, kabalo naman day ka. Basin niya bisag kinsay tagbuan nimo diha sa dalan imo pong istoryahan. Ayaw kay pareha sa uban, kay ako nakoy baruganan. Nganong isgutan pa man nimo na? Ngano man? Makasulbad ka? Dili ba? Istoryahon lang ko ninyo. Kay laing kay paminahon ng kadungog tag-istorya sa laing tao, bitaw. Pre? Ano ba? Oh, oy, pre! Mare, okay na ka? Okay ra manggug ko. Ngano di ay? Oh. Okay naman lagi, pre. Yung ka nag-away sila siyang bana. Tanawa ra. Nadabi naman gani day ka? Dili ba? Istoryahan lang nako siya. Kay basin og nasa ikatambag, ikatabang sa imuha. O, pwede niya ikuan sa sitwasyon ninyo ron. Nawara? Imbis dili makahibalo ang mga tao, makahibalo na hinoon tungod nimo. Mao lagi, Mare, sa iya harap po ko nakabalo. Mao kay ani ko diri no. Ay kabala ka, Mare. Kutob na lang diri sa ko, di na ko manabi. Promise. Dali ra kay na, Mare. Ay nagkukuan na kay ato ra nang kuanon. Aman yung bana. Mari, ikaw man din na. Kumusta? Kuan ba? Nalang ko nahibalaan ba? Patay kasi. Unsa na ibalaan nimo, Mads? Good news na o bad news? Nag-uulang ko Mari ba kay kung wala si Dodong, waningon sa kuwawa ko kabalo nga nag-away din mo sa imong bana. Di manabi. Ug di tungod nimo, di na siya kay balo. Imo pag kinagipasa, pre. Wa man pug ko nagdahom nga mo ani day nas Grace diri. Salamat kay sa inyo ha. Salamat kay sa inyo ha. Wa ko kabalo ug concern ba na inyo ha or nagmaritis ra gyud mo sa akong kinabuhi. Nya, una ra ko. Oh, sige pre. Sige kayo, Mare. Sige pre. Okay ra na, okay ra na. Oh, abig sa ako pre. Pre. Bueno, loading ni Gumar. Loading mo guma. Mari. Ayaw mo pag-ana, kay laing kaayo ba? Naunsa ka, Jim? Ang unsa? Asa na pud kag istorya ni? Nabalitaan ako ba nga, nag-away din mo si mong bana daw. Grabe. Asa na mo ka nakapingwit anang istoryahan nga kalayo na bag-abot ani among away nga magtiayon. Si Grace, tari na, sayo kayo sa balay. Mari, una lang ko Mari kay ang bata ba upay kaon. Natus ako. Dili na gyud ay safety no. Kay ug mag-away-away, makaibalo ang isa, isentumini naman. Ya, Mare. Ay kabala ka kay pagsulayra na sa kinabuhi. Una lang ko nimo kay medyo hapdos na ang tiyan ako. Ha? Mari, sorry kayo ha. Ugwa na ko gigalgal imong bana. Dili ta mo mag-away. Asa na po kagikan ana? Ay, sa imong bana, nag-share siya sa kuha ba? Nakonsensya gani ko. Ay maayo. Sa kadaghan akong higala, napagyud ay isa dili maritis. Tabian lang ko. Ambot lang. Sunod ha, usba paggalgal na akong bana, basin mawad-an nag-asawa.